Maayong hapon, ani na Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Gipahigayon ang usa ka seminar kalabot na sa pagpalig-on sa Barangay Justice sa syudad sa pagpanguna sa Department of Interior and Local Government o DILG Butuan City nga gitambungan sa mga personay sa matag barangay sa syudad sa may Grand Palace Hotel Convention. Ang kalihukan subay sa strengthening barangay justice, a continuing education and katarungang pambarangay, isip usa ka pagpalig-on ug pagdasig sa abilidad sa mga lupong tagapamayapa sa matag barangay sa syudad. Dunay mga imbitadong speaker nga nagpaambit sa mga lupon ug tukmang kahibalo, hustong proseso ug praktikal nga kasinatian sa pagdumala sa mga panaglalis ug pagsulbad sa mga isyu sulod mismo sa komunidad. Importante nga mga lupon mahimong hanas, epesyente ug patas sa pag-atubang sa mga reklamo aron mapadali ang hustisya ug malikayan ang dugang kasamok sa komunidad. Gipangayo usab ang aktibong partisipasyon sa mga barangay leaders ug stakeholders aron masiguro nga ang programa makahatag og dako nga benepisyo sa katawhan. Ang nasangpit nga paningkamot nagpamatuod nga ang katarungang pambarangay usa ka pamaagi sa pagmentenar sa kalinaw ug panaghiusa sa lokal nga komunidad, pinaagi sa edukasyon ug pagpadayon sa kapasidad sa mga lupon sa matag barangay. May bisita miaging semana sa lokal nga panggamahanan sa Butuan ang Liga ng mga Barangay, sangguniang kabataan members ug tourism officers gikan sa Municipality of Pototan sa Iloilo aron mopahigayon og benchmarking activity. Buot sayron sa mga bisita ang mga best practices sa LGU Butuan sama sa Gender and Development Code ug ang disaster preparedness. Gipresentar ni City Social Welfare Development Department Head Golda Pocon ang pagpatuman sa God Code sa lokal nga panggamahanan sa Butuan gikan sa budget utilization ug ang hugot nga pagpatuman niini sa mga buhatan apil na sa mga kabaranggayan. Gipresentar sab sa City Disaster Risk Reduction Management Department ang proseso sa pagpangandam panahon sa pagtubag sa mga emerhensya ug ang mga kalampusan niini sa regional ug national level. Nagpasalamat si Liga President Sherwin Peñaranda sa pag-abi-abi kanila sa LGU Butuan ug nang hinaot nga madala ug ma-adapt sa ilang munisipyo ang mga natun-an sa Butuan City. Ug mga mga updates ng adlaw alang sa mga updates, follow you like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.